pagkalinaw ni Kristo, maanaa kanimo. Assalamualaikum warahmatullah. Kalinaw og kamangiluyo ni Allah manaa kanimo. Si Mary ug Yusuf. Ang kapasayloan sa mga sala, gugma o kaluwasan sa kalag. Kay iya man ang gingharian, gahom ug ang himaya, hangtod sa way kahangturan. Maumao ra gid ang Christian ug Islam. Mikiplayo kako, madre. Nakigsuod ka sa usa ka madre. Apan sama na to siya, Kuya Rahim. Pilipino usab si Mary. Kuyaw ko sa kanyan ko Islam. Dako siyang hulga sa Islam. Awain ka, biyain siya, kalimti siya Yusuf. Kung musupak ka ako, pakibali akin sa kanyan, ipapatay ko siya! Dead or alive, apan gusto kong kuhaong patay si Yusuf! Yes, sir! Yusuf! Gituis ninyo ang katarong ug ang pagtulunan ni Allah! Ayaw doon! Gihinuan ninyo ang katarong! Inyong gihinuan! Si Mary ug Yusuf. Kinsa ka ug unsa ka man? Ang tawa ko, Antuna Kabes. Ikaw, ako nagpangitaw kalinaw. Suka sakin dimbabanog sa makampian. Ikaw, ako may kasing-kasing. Suka sakin adin apuso yan. Ikaw, ako bati kayon og gugma. Suka sakin napakagadam sa kabaya. Si Mary ug Yusuf. Suginanon sa pakigdait. Ug suginanon ni igo lang misubay sa pagbati nga tawhanon. Ang gugma mapailubon ug maunungon. Ang gugma mulungtad kayo. Sinuwat ni Fermin Colliantes Gomez, direksyon ni Algina Bakita, spinner Nelson Tantano, technician Achilles Hisem. Dalit kininyo sa Super Radio Production Center. Isipin, kaya mong gawin. Isa-isang hakbang lamang at ika'y makakarating. Tulad ng puno na galing sa binhi, ang mga dakilang gaway nagmula sa Gibabaw ng pagidog pag-ampo ni Rahim si Ali nga may paingon sa iyang misyon aron paalbuhon ang usa ka eroplano sa airport. Samtang sila si Sandro nagkapuliki sa makutika yung pagpangandam nga mapungan ang posibleng terrorist attack sa syudad sa Davao. Si Sandro ang nagunay sa tanan, samtang si Mary nag-anto siyang gibati nga kamingaw ni Yusuf. Apan masaligon kayo sa Diyos nga malimtan na niya ang ulitahong Muslim. Si Yusuf susab naningkamot nga malimtan si Mary. Balik nila ni Sandro na monitor na nila ang mga importanteng dapit nga posibleng ipahigayon ang atake sa mga terorista. Unya nagpahibaw si Ali ni Rahim nga naabot na siya sa airport. Samtang si Sandro wa masayop siyang paghagpas. Nailhan gud niya si Ali nga nakuha sa kamera sa airport. Ning higayuna naabot na sila si Sandro sa airport. Bakari, iksuon niya ang laing sumpay nining lahi na tunga sumilanong nga naguluhan. Si Mary o Yusuf. Si Sandro, tarawa trans. Wala si Ali Aras. May kala. Nagkasuog na kayo sa flas. Tuwa na kasi sa aeroplano. Sir, wala sir. Nawa, hinig na sir. Abig Herpes, pagdali. Yara sir. Ako ban, magbatay sa exit. Laurenti, naklaro ko mo. Good. Nawag tayo na din sa Ali. Good. Kaya sa lapita. Good. Panahon sa Starbuck. Sunod mo na ako. Excuse me. Sir, nasunod mo sir.
Secret Service ni! Ayaw makani! Ayaw makani! Guard! Excuse me! Secret Service! Excuse me! Asa yung shortcut mo nung Starbucks? Ano lagi? Plus, dito mo gapita. Yes, sir. Mag-abot ang Starbucks. Doon sa aeroplano nga mulupad karong alas 2. Minus 5 minutos na lang. Go, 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 go! Yes! Bani! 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 Sunod mo na ako! Sunod mo na ako! Come on! Lock hindi! Usa! Wala siya mapsis kami na! Nawa siya! Ihipal yung check sa tanang kamera. Sus airport! Usa na lang ka minuto. Maulbo na ang eroplano. Usa na lang ka minuto. 55 50 45 40 Allahu Akbar! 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 Larang aeroplano nga malarga karong alas 2. Sir! Stay put, Flas. Stay put! Huwag mo na ganang aeroplano sa runway. Kain ka si Ali Aras. Bisa kay kasi ang aeroplano, ha? Si Ali Aras ka nang naglakaw pa ingon sa ilawang sa aeroplano. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! La ilaha illallah. Ali Aras. Nailahan ka na. Tambag lang ko mo. Buhay ikinigikuptan mong detonator. Ugulinti kining mong usaw sa kampala ng akong armas. Gusto ka mapil sa kabungkag. Tanawa, ako iduot a switch ani detonator. Patagalan ko siya! Sorry nga putlo na to ang regular natong programa ning orasa tungod aning usa ka breaking news. Usa ka masipang buto ang miulbo sud sa Davao International Airport. Among usbon, usa ka masipang buto ang miulbo sud sa Davao International Airport. Sa pagkakaroon, gisusina sa mga otoridad kung unsa kadtong maong buto or bomba nga mibuto sud sa airport. Atangin ninyo ang mga detalye karong tuod. Allahu Akbar! Allahu Akbar!
Sir! Kusugin ka ang imong pagkapatil sa mga terorista kay milupad bilusot sa bildo nga bumbong ug igo-igo gyud nga nalayo nato ug may pagbutos sa bomba nga diha siyang lawas. Ang aeroplano. Nakaparayo naman, sir. Nagsubay na sa runway ug igo-igo nga nagka-take off ug may pagbutos sa bomba. Paitan ato trabaho sa may pag nadato ko na kay dahil ng kwarta o niya waong tako ng trabaho Major Santa Cruz! Sir, Ako, ma'am. Colonel Sator Major! sir, nanawag din mo si Colonel Sator. Brother Rahim! Brother Rahim! Brother Rahim, dali! Brother! Unsa man? Usaray namatay sa maong bomba nga mibuto. Oh. Uy. Balik ko na mo, usaray patay ug ang namatay mismo mo ang gisuspetsahan nga terorista nga nakasud sa airport nga nasundan sa usa ka Major Sandro Santa Cruz. Ug mao'y mga nasanta aron maluwas ang usa ka abyon nga molupad paingon sa Manila. Balik ko na mo, luwas ang abyon ug ang mga pasahero niini nga nakalupad na paingon sa Manila. Sandro Santa Cruz! Thank you, Colonel Sator. Sir. Bye. Miss, himo cellphone. Thank you. You're welcome, sir. Plus, Dala ko, sir. O niya. Kasi po ni Colonel Sator, sir. may debriefing tang duha sa iyong office. Ug humana na. Mahimo na ta magkapauli. Ernest Kinan. Nara, sir. Ipasod ni Starmax, sir. Ay. Ito to sa opisina ni Colonel Sator. Mamaoro na tayo ni sir. Kung ugma na tayo maoro, sir. Anong gun mo kayo? Niyag na sa Davao. Suro-suro tayo kariyot, sir, ay. Animal. Ay, kusap ko na ko, sir, sa kaboy. Niyag gustong manuro tayo din sa Davao. Tawag si Laurente sa monitoring. Pangutana asang hotela Miguel si Rahim Jamal. Abi ko ba nasukok ka na ko, sir. Pagdali flash. Hindi na, sir. Human ako na yan, sir. Kapit ko malimot. Laurente, asa sa hotel na Miguel si Rahim Jamal Palayog? Ako na yung punta na sa front desk, sir. Salabi lang ta flash. Ang atong kuyog mo ipadulas front desk. Boss, sige. Palibig doors front desk, be. Dali. 30 minutes na kuno nakalagaw. Sa ato pa, diha pa siya sa hotel dihang nahitabo ang airport. Moske sa may San Pedro to, boss. Sir, nga sa moske ba tato? Tungod kay maudan kini ang ilang gamiton. Aron makubira na sab sa balaan ang ilang pagpamakak. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la Muskiya, sir. Malantaw na to dinhi ang musul ug magawa sa mosque flash. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله
أشهد أن لا إله إلا الله حي على الصلاة حي على الصلاة Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dua kesakitan. Nasihat Bang Badar Rahim. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Oke. Oke. أشهد أن محمد Dia رسول man undak to sa rahim sa suhod. الله Alat na bawa. حي على Kabatong ka, sir. الصلاة Murang ungol na sa rahim. حي على Pag-isip. الصلاة